May adlaw mga idol, hinaot ko sa inyong may panglawas niya. Tagan tamong mga saktong grasya pagkaon ug uban pang mga utanon. Mga idol, kasulay ra mo kaon aning magkaon ra mo dukot ug kaning bulad. Diba murag guol kay paminawon nga mora niyang gikaon, pero sa ako di ko mag-uol og mo ni kong kaon. Ganahan ra kay ko kaon ani, nalipay ra man ko nga nakakaon ko. Importante makakaon. Kay i-compare mo sa uban nga wala gyud pagkaon, sige na pangayo ang kadalanan, di ba mas luoy gid sila. Nang kita pasalamat ta sa Ginoo nga bisag unsa ka gamay atong grasya nya, bisag dukot ra bulad ra lami na kay na para nako mo nay grasya ang gihatag sa Ginoo. Pasalamat ta, mabusog ra man gyapon ta ani. Gunaw na ang mga lami kay naapod sa lami ang makadaot. Mo na ginadili ng mga lami. Okay ram pud ko aning dukot kay tambal man ni sa pasmo. Mo ni tambal ko sa pasmo ingon pa sa mga katigulangan, pero samot nagkan-on nimo tanan nga mabusog ka tambal gina sa pasmo. Di na kan pasmo basta busog na ka. Kaon kag bulad ingon sila makayuti ay dili man ni parat niya akong bulad kay ako man hugasan. Pagkahuman pwede ka mo inom pug maigdaghang tubig. Sa kalitrong tubig para dili kayo ti ayon. Ayaw pud pagpermi ka og bulad, kaon pug mga utan. Usay matilaw pug kag karne pero talag sara. Kay magpermi kag karne sakit kayo sa buot, sakit kayo sa bulsa, pati mahala. Ya. Marang pug kag magkasakit pud maguna-una. Gusa. Makahay blood pud. Palihog lang suportar ani akong channel para makatabang punta sa uban basta makapasar na ta. Yeah. Ako wala ko nag-apas nga makapasar dayon, bahala gato na ko kapasar sa mga mag senior citizen ako para natay makubray nig kagulang nga murag di na ta kasarang trabaho mo na. At purpose na to sa tong vlog. Paki-like and subscribe, comment o ganahan. Kasulay na mo aning bulad, comment mo. Shout out dahil sa kanang mga marites. Ano naman yung mga marites nga ang imro mga lihok mo ibantayan kada adlaw. Sila sige lakaw-lakaw dili man trabaho. Sige bantay si mong kagalingon nga naman na. Napo dahil laki nga marites no. Sa gore ngalan ang laki nga marites. Maritos. Di pod. Comment ko nung saya ngay ngalan ani mga laki nga marites kay nga hilabtanon kay ni mga tawhana. Sige pamantay sa mga kagalingon. Comment ko no kung sa angay ngalan ani mga marites nga mga laki. Shout out mga marites. Idol.